Sa kamaayong gabi alang sa tanan nga mga viewers na ko mga nagatanaw kaya Facebook live sa tanan nga mga tub sa mga makakita nini nga ato ang ginahimo nga programa sa kagabion, especially this evening sa Lunes diin magsugod tano dinhaa sa ato tulumanon dinhaa sa pagpaminaw pamalandong sa pulong sa atong buhi nga Dios. By the way, today si Ren Susay diin may mahimo nga maghatag sa ato ano nga kabiyon sa luwanong mga pulong sa ato ang Ginoo nga si Ginoong Hesus. So nini nga gabi igsuon, so sa kadako nga pribilehiyo din kita makahimo dinha sa pagsalod sa pulong sa atong buhi na Dios kansang mahimo natong gabayan sa ato ang pangadlaw-adlaw nga kinabuhi, especially niini nga mga katapusang mga panahon nga kita is mas mahimo gyud unta nga masayo din na ano sa kamatuoran o sa pulong sa atong buhi na Dios. So once again, mayong gabi alang sa tanan, dili lang sa mga magtan-aw karon but also sa tanan nga makakita niining video nato. So kung mahimo pwede po ninyo nga i-share kini nga word kani nga live streaming nato aron nga pinaagi sa atong pag-share makahatag pud ta og pag-share sa uban. Dili man kita mao'y naka-share sa ilaha but through this video lagi ini nga live streaming makahimo ta sa paghatag usab og pagdasig sa uban nga makapamati, makakita o makahatag gayud og kaning pulong sa ato ang buhi na Dios. So disregard sa ato ang denominations, disregard sa ato ang religion concept, as long as giparul nato si Jesus Christ nga ato ang Ginoo ug atong magluluwas naingon pa nga kitang tanan igsuon dinhaa sa ato ang buhi na Dios. So nini nga gabi igsuon dili ko maglangay no. So adto ta sa ato ang pagpaminaw sa pulong sa atong buhi na Dios diin maoy mahimo natong gabayan once more sa ato ang panginabuhi dinhi sa kalibutan. So ang ato ang tagaan og dako kayo nga mga topic meaning nga mga pagtuon is tagaan gyud nato pagtagad ang kaning gitawag nato nga mga mensahe gyud sa ato ang Ginoong Hesus makita dinhaa sa iyahang kinabuhi or makita dinhaa sa upat ka libro sa New Testament diin ato ang masubaybayan ang panghitabo sa samtang naapa ang ato ang Ginoong Hesus dinhi sa kalibutan. So akong gamin is Matthew, Mark, Luke ug sa John diin gitawag sa kadaghanan og the four gospel book dayon o kaya ang mga pipila is gitawag nga kaning mo ni ang talambuhay sa ato ang Ginoong Hesus, which nindot usab kaayo nga mahimo nato wait kaawon paglandungan kung unsa ang mga panghitabo sa ato ang Ginoo samtang naa siya dinhi sa kalibutan. So nini nga gabi igsuon, so natay word nga Tagalog pagtagad makita dinhi sa may John chapter 4 verse 34. So makita ina sa ato ang screen kung tanaw nato ang kaning maong verse diin nag-ingon pa ang pulong sa Ginoo dinhi sa English version. Matod pa ni my food is to do the will of him who sent me and to finish his work, Jesus told them. So balik ko nako. So ingon pa niya, my food is to do the will of him who sent me and to finish his work, Jesus told them. So sa Bisaya pa, ang ako ang pagkaon maong pagtuman sa nagpadala nganhi kanako ug sa paghuman sa iyahang buluhaton, nag-ingon si Jesus. So dinhi ang passage sa scripture igsoon, dinhi nato makita nga mo ni ang panahon nga ato ang Ginoo na dinhi sa kalibutan diin naa siya'y mga katawhan nga iyahang gipanghisgutan niini or gisultian niini kay during that time nga naa siya dinhi sa kalibutan
Lagi mga tao nga nagasunod-sunod sa iya, especially ang iyahang mga tinun-an. So ato ang nahibaw-an nga na siya gitawag nga 12 disciple, pero kung atong sumadahon sa kinatibuk-an, so daghan pa gyud og mga tinun-an ang atong Ginoo, na highlights lang ning gitawag nga 12 kabo, kay mao ni ang nahimo nga gihatagan og pagtagad sa ato ang Ginoo nga mas matudloan, mas mahimo nga pillars dinha sa gitawag nato nga Christianity, o kaya sa unang mga tumutuo nga nihatag yun og dako kayong panahon sa ato ang Ginoong Hesukristo. So dinhi igsuon is naa siya girefer nga mahatagan og dako kaayo natong pagtagad. Kining gingon pa niya dinhi nga my food is to do the will of him who sent me and to finish his work. So meaning to say igsuon na ay mga butang nga samtang naa ang Ginoo din sa kalibutan, naa di ay siya'y mga gimbuhaton nga angay niyang tapuson. Okay, kung ato ang palanungan, ang Ginoo wala lang ni anhi dinhi sa iyang kaugalingon lamang nga kabubuton, kundili gipadala siya sa iyang amahan nga tuwa sa langit. Manang giingon pa sa John 3 verse 16, for God so loved the world that He gave His only begotten Son. So meaning to say na ay nagpadala, dahil even in Isaiah na dito ay pakig-istorya dito sa langit, di nag-ingon pa nga whom shall I send and who will go for us. So nadayoy tingog na nadunggan nga here I am, send me. So muna nga si Jesus Christ maoy nahimo nga gipadala sa amahan o kaya sa ligikan sa langit, kay aron nga naa siya'y himuon dinhi sa kalibutan. So kung atong tan-awon, unsa day ang mga butang nga gihimo sa Ginoo samtang naa siya dinhi sa kalibutan. Although sa ato ang manglantaw, kasagaran mo abot dayon sa ato ang una-una, the reason nga nung niani siya din nga is gitubos ang ato ang mga kasalanan. Yes, mao gyud nay pinaka-ultimate nga iyahang rason nga nung niani dayon way to the cross, nga may hinungdan nga after he finished those works nga ato ang studyhan karon, mo na dayon to nga niabot dayon siya sa climax sa iyahang kinabuhi na dulong gyud ngadto sa cross sa Kalbaryo. Pero before nga mga panahon atay mga makita sa scripture nga gihimo niya while naa siya dinhi sa kalibutan, ug mao nay ato ang tagaan o pagtagad nining gabi. So before nako ihatag to siya nga katong mga points nga unsa day gihimo sa Ginoo, tagaan na nato ning pagtagad kining word nga food, which is kung para nga masabtan nato kung usa ka essential ang word ni Lord. Tingnan siya, my food is to do the will. So meaning to say, pag magisgot man gud ta og food, naghisgot ni siya mahitungod aning gitawag nato og essential. So pag magisgot og food, meaning to say essential na siya. Kaya di lang kay essential, vital, gikinahanglan, dayon nourishment, kay makahatag og strength, dayon makahatag og satisfaction, o makahatag og eagerness. So mo na nga pag magisgot ta sa will sa Ginoo para kang Jesus, nagpasabot siya essential sa ato ang Ginoo, kay aron nga mas makahimo siya sa mas nindot pa ug mas labaw pa dinhi sa kalibutan. Now, unsa day ang mga butang nga trabaho sa ato ang Ginoo? So ato aning tagaan og pag-agad kining gitawag nato og Jesus job on earth. Unsa ang trabaho sa ato ang Ginoo dinhi sa kalibutan, rason nga siya gipaanhi dinhi sa atong langitnon nga amahan. So makita nato dinhi sa may Luke chapter 4 verse 18, nagingon ang pulong sa Ginoo, the Spirit of the Lord is on me because He has anointed me to preach good news to the poor. He has sent me to proclaim freedom to captives and recover the sight to the blind, to set free the oppressed. So kung atong tanawon dinhi sa scripture passage nga ato ang gibasa, which is
Ang ato agyud gihapon Ginoong Hesus mo'y nagsulti niini sa panahon nga naa siya sa tigom sa mga katawhan, diin naghimo siya dinhaa sa pagmantala sa mga katawhan nga matud pa niya ang Espiritu sa Dios sa Bisaya pa, ang Espiritu sa Dios or ang Espiritu sa Ginoo ania kanako tungod kay gidihugan ako niya aron sa pagsangyaw sa maayong balita ngadto sa mga kabus. Sa padala ako niya aron sa pagpahigawas sa mga binilanggo, aron sa pagkita sa mga buta ug aron sa pagpahigawas sa mga ginapos. So dinhi nato makita or ma-identify ang gitawag nga trabaho sa Ginoo nga hinungdan nga gipadala siya sa atong amahan nga naa sa langit. So pinakauna igsuon natong makita kining word nga preach the good news. So mao bitaw nga panahon nga naa si ang atong Ginoong Hesus dinis kalibutan gawas nga kaning naghimo siya fasting pagkahuman niya pagbuhat sa fasting naghimo dayon siya proclamation kay lagi mao ang tuyo tumong ug tinguha sa langit nun nga amahan nga muhimo siya sa pagmensahe. So makita din niya sa Matthew chapter 24 verse 40. And this gospel of the kingdom shall be preached in all the world for a witness unto all nations, and then shall the end comes. So in terms of preaching the gospel, so ini ag-refer sa ato ang Ginoong Hesus nga isa ka butang nga madunggan di ay sa mga katawhan is mahitungod aning maayong balita mahitungod sa gingharian sa langit. Mabitaw na nga kung iska na to ang scripture igsuon. Dinha mostly sa tanan nga mga preaching Jesus sa iyahang mga pagpakigstorya sa outside world. Kasagaran nga ginatandi niya is mahitungod sa gingharian sa langit gani na siya mga parables, mga sambingay. Diin iyang ginatandi ang mga butang nga naa sa langit sa mga butang nga makita. Nga naman kay gusto sa Ginoo o gusto sa Dios nga Amahan nga masabtan sa katawhan nga naa sila'y padulungan. Mabitaw na ngayon pa sa may John chapter 14 verse 6 which is common kaayo nga ato ang nahibaw-an nga mga mensahe din ingon pa, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. Kay naay gitagana, giandam ang Ginoo or ang Dios, Amahan, dapit diin dito mapadulong ang iyahang mga katawhan, ang iyahang mga pinili, ang iyahang gitinguha nga maiyaha dito sa evacuation center kung sa kuan pa kung naapay ka ng mga linog, naapay mga bagyo, mga baha, so nagitawag ng evacuation center. So dinaapod sa atong pagpangalagad sa Ginoo naapay evacuation nga lugar diin oy padulungan sa tao which is the kingdom of heaven or ang gingharian sa langit nga maoy tinguha sa Ginoo nga moabot ta mo nang ingon pa niya dito sa Mayjan nga kung asa ako tuwa usab kamo. So kay tinguha sa Ginoo nga ang iyang tawo nga gibuhat is makauban gyud niya. Mo na nga ang ato ang Ginoong while na siya dinis kalibutan, he always proclaim the good news of the kingdom of God kay gusto niya nga ipailang na gidapit nga mapadulungan sa tao. Nga mabitaw na nga kung ang usa ka tawo mamatay mawala dinhi sa kalibutan, ang mga pipila kaingon nga asa kayo ko padulong. So na mga pipila kapalog nga na padulungan langit ug impierno. Wala nga wa gyud tao nga nagtinguha nga mapadulong gud sa kalaglagan o sa impierno tanan gud halos gusto gyud ta nga moadto sa gingharian sa langit. Mo na nga maayong balita karon nga kagabihon kay ang Ginoo nag-andam og dapit nga kanatong tanan og nag-andam og lugar aron nga kita didto magapuyo dayon ini nga gabi giawhag ta sa Ginoo nga maunay ato ang tinguhaon. So mana nga pinakaunang butang nga ato ang Ginoong Hesus hinungdan gipadala sa dinis kalibutan is to preach the good news nga nini nga gabi imbitado ka ngadto sa gingharian sa langit. Then the second thing ato ang nakita katong dito sa may Luke chapter 4 diin ang ikaduha is to deliver the people of God. Ipahigawas ang tao nganha sa iyahang mga kaulipnan. Mabitaw na nga
kung atong tanong pag magisgot ta og deliverance or delivered out, so naay mga butang nga gigikanan nato nga nagapos ba ta o kaya naulipon ba ta nga kinahanglan tang lukaton, kinahanglan tang luwason. Mo na nga kung atong tan-awon ang paglukat sa Ginoo sa atong matag usa ka mga kinabuhi naagi gyud sa iyang hamili nga dugo. So diha sa may Jude chapter 1 verse 22 to 23 na ay pulong nga giingon din niya, and of some have compassion, making a difference, and others save with fear, pulling them out of the fire, heating even the garment by the flesh. So si Jude is naa siya gi-refer when in terms din naa sa paglukat nga kung tanaw na to nagtinguha ang Ginoo nga mapahigawas ang tao ug ma-delivered out from sin, delivered out padulong sa or ma-snatch away padulong sa lake of fire. Kay ang tao sa mosugot tag sa dili after nga si Adam ug si Eve is nakahimo og salao sa atubangan sa Ginoo, we are destined to punishment. Padulong gyud ta sa gitawag nga kaning pagkalaglag muna nga naghimo og retract si Lord para nga i-delivered out niya ang tao. Muna nga isa ka rason nganong nianhi ang Ginoong Hesus dinis kalibutan kay dili niya gusto nga ang tao malaglag. Dili niya gusto nga ang tao maadto sa kalautan. Dili lang dinhi as kalibutan but on the things to come after death. Kay mo nagingon pa sa Hebrews chapter 10 or chapter 9, I mean after a person die, human nga mamatay ang usa ka tao, hukman gid siya dayon it takes between hell and heaven issue. So mo na after nga mamatay ang tao, mawala dayon siya din sa kalibutan. So mo na tinguha sa ato ang buhi na Dios nga dili ta maadto dito mo to nga na-place nga iyang padulngan nato dayon para nga i-redeem ta, i-delivered out ta adto sa kalaglagan dayon, especially sa gitawag nga kasalanan. Kay mo nang gingon pa sa pulong sa Ginoo naa sa may Romans chapter 3 verse 23, kay ang tanan nakasala ug nalayo gid sa himaya sa Ginoo. Dayon pag magisgot ta og sala igsuon, dili lang kay sala nga makaingon ta nga individual o kaya ingon ta nga kani mo ni sala. Pero ang general word in terms of sin is gitawag ni siya rebellion against God. Pag magisgot ta rebellion against God, mapagamay o mapadako nga sala nga ato ang hunahunaan, nihimo itaan na nga ning supak din as kabubuton sa atong buhi na Dios. So muna nga nagtinguha ang Ginoo nga mahimo ta mahibalik muna nga si Jesus maoy perfect sacrifice para nga kita is mabalik nganha sa ato ang Ginoo or sa ato ang Dios nga Amahan. So then ang ikatuloy igsuon is gawas nga nagtinguha ang Ginoo nga ma-preach or hinungdan ni siya is to preach. Duha is aron nga ang tao is mahimo nga mapahigawas, ma-delivered out. Ang kinalasan which is morning ang gitinguha good mostly sa mga katawhan, labi na kung moabot na sa punto sa ilahang panglawas nga adunay gitawag nga ginabati na. Mabitaw na yung mga pipila ng mga tao nga matod pa nila nga dinhaan na daw makaalagad sa Ginoo kung adunay mga balatian. So muna nga hinungdan kaanhi ang Ginoo dinhi sa kalibutan is not just only to proclaim, not just only to deliver His people, but also to heal them. Kay dili tinguha sa Ginoo nga ang tao adunay balatian. Dili tinguha sa Ginoo nga ang tao maglisod-lisod sa iyang kahimtang. Mabitaw na ingon ng Genesis, for the moment nga panghimo niya ang creation, malipay ang Ginoo o moingon na siya nga it was good. Kita niya nga nindot kayo ang iyang gihimo nga creation, and especially sa giumol niya nga tao nga mao kita nga ang iyang pagtan-aw o iyang pagmold is in His own image according to His likeness. So mo na nga atong Ginoo nga gialagaran, He is a perfect God, He is a holy God, He is a miraculous Lord,
Muna nga sa ato ang kabahin, sa ato ang pagmold niya sa ato wala to'y gitawag na apan sa ato ang kinabuhi sa atong kalawasan. Good ang tan-aw sa Ginoo sa ato. But here comes panahon sa gitawag nga grateful dito na himo na nalaglag ang tao tungod sa mali nga desisyon nga nahimo nga mas ning tuo pa sila ngadto sa serpent kumpara sa pamalaod sa Ginoo nga giset niya in the Garden of Eden nga dili pagkaon niya. Dito na dayon isugod ang sala, nisugod ang balatian ug disugod na pod ang gitawag nga pag-ugmad sa tao dinhaa sa iya mga panginahanglanon aron nga mo produce og kalan-on ang yuta. So, muna nga nanay gitawag nga mga paghago. Dayon tungod sa paghago sa tao, dayon usahay ang mahitabo kay nasubaan nato pagka hardworking na even ang ato ang lawas is di na nato matagaan og pagtagad sa pagpahulay. Mabitaw na nga from the first day up to 6 days gihimo sa Ginoo ang creation lakip ang tao. At the seventh day is nipahulay siya ngano man kay gusto niya mahimong example as role model nga pagjuday ang tao na gitawag nga rest day. So mabitaw na nga sa mga sa kaning mga tawag na to nga mga job, mga trabaho is naagyoy rest day sa isa ka semana. So same thing na siya sa Ginoo nga atong gialagan kay nakita sa Ginoo nga kung sobraan pud ang atong lawas nga magamit nato mo na nga magka-over fatigue, mo na nga ma-stress, mo na nga magluya. Dayon pag magluya, mahimo na dayon nga magkabalatian, low na karon ang ato ang gitawag nga immune system, mo na nga magkakalintura, ubo, sipon, labi na kung mga contamination sa ato ang palibot nga mga viruses, mo na nga mosugod dayon o kabalatian. Mo na nga desire sa Ginoo sa matag usa is gusto gyud niya nga ayuhon ang tao. Dili lang kay para maadto ta sa gingharian sa langit, dili lang kay para delivered out, kundi samtang naa din sa kalibutan is naapagid tay gitawag nga maayong panglawas. Mao na nga ingon pa dinhi sa may Matthew chapter 10 verse 7 to 8. And as you go preach saying the kingdom of heaven is at hand, heal the sick, cleanse the leper, raise the dead, cast out devils. Freely you have received, freely you give. So mana nga dinhi ang igsuon is yan ang gisulti sa iyahang mga tinun-an nga niya po ang buhaton. So naay gitawag nga healing kay sa iya sa ministry sa ato ang Ginoo samtang na siya dinhi sa kalibutan, iya ang pang-ayo ang mga masakiton. Ngani mga passage sa scripture nga samtang magtan-aw siya sa mga katawhan nga nagpadulong sa iya, ingon ang Bible nga luoy siya. Kay daw sama sila sa mga karnero nga way magbalantay. Then after nga adurang kaluoy niya mosugod dayon siya dinaa sa pag-heal sa mga tao. Na mostly gyud sa scripture is wala gyud tao nga gibaybaran sa ato ang Ginoo panahon nga niduol sila nga kang Jesus. So whatever sickness, diseases, whatever pain, whatever problem, either gitawag sa spiritual problem, physical problem, and even financial problem, ang Ginoo kaya niyang himuon ang imposible nga mga butang. Kay dinaa sa iya walay butang nga imposible. Sa ato lang nga tao imposible pero dinaa sa Ginoo posible gyud. Mo na nga sa last verse nga atong tagaan pagtagad according pa din sa may Matthew chapter 11 verse 28. Ingon pa, come unto me all you that labor and are heavily laden and I will give you rest. So, yung atong galaga nag-encourage sa ato nga if ever nga naaman tay mga gipangbati, naaman tay mga kaluyahon, naaman tay mga problema, after we heard the message of God nga pag-anhin niya din sa kalibutan, gusto ta niyang luwason, gusto niya matusing harian, gusto ta niyang i-deliver out o gusto ta niya nga ayuhon, ang iyang hagit sa ato karon nga gabi is dinaas pagduol sa ato ang Ginoo, sa pagduol sa ato ang Ginoong Hesus.
It's not a human but it is God himself nga mo ay naghatag sa ato og encouragement nga pag muduot ta sa iya makabaton jud ta og kaayuhan, makabaton ta kapahalayan, makabaton ta og kaginhawaan sa atong kinabuhi. Ang Ginoo mao'y nagsaad ana dili ang tao. Mo na nga nga gabi igsuon before ta mahuman sa ato ang topic ng ato ang gihisgutan is may tungod sa job ni Jesus or iyang trabaho samtang nasa din niya sa kalibutan. So, pag nihon ko ikaw igsuon, kaya nga atong Ginoo atong gialagaran according pa sa may Hebrews chapter 13 verse 8, Jesus is the same yesterday, today, and forever. Si Ginoong Hesus sama gihapon sa una, karon ug sa umaabot. Wala gyud siya pagkausab, wala siya pagka bag-ong nga Dios. Kung unsa nga himo sa una, kaya niyang himuon even today, ug kaya niyang himuon even pa sa umaabot ug sa katuigan pa nga magapangsing abot hangtod sa iyang pagbalik. Kay dinas Ginoo wala gyud butang nga imposible. Kung sa atoa imposible, pero sa iya ha posible. Labi na kung naa kay gipangbati karon sa imong lawas. So tiyan ta kaigsuon, pwede kang ayuhon sa Ginoo. As long as you come to him, as long as you draw near to him karon nga kagabion, ay guaranteed nga pwede gyud kang ayuhon sa Ginoo. So na nga ini nga gabi igsuon before ta mag-end sa ato ang pag-share sa word ni Lord. Nakiton ko ikaw nga kung nakay gibati sa imong lawas, nakay mga problema, nakay mga panginahanglanon, either material, financial, either physical, either spiritual, either guidance. Kaya na mga pipila po nga nagtinguha po giya sa Ginoo, either na po gitawag nga nagtinguha og trabaho, ay mga nagnegosyo, many times they failed. So tiyan ta kay igsuon na ay pwedeng himuon si Lord sa ato ang matag-usa ka mga kinabuhi. If only we come draw near sa iyahang atubangan, sa iyang presensya, kaya sa Ginoo himuon ang imposibleng butang. So pwede ta ka ang hangyoon karon nga kung unsa man ang imong gikinahanglan, duol ta kang Lord, himo ka prayer, agree ko sa imuha, agree ta sa prayer. Kay ingon ng Bible nga duha tulong nga magkauyon dinhi sa kalibutan, uyonan po didto as gingharian sa langit. Ug si bisan kinsa dinhi sa kalibutan nga magmili idili pod ngadto sa gingharian sa langit. Mo na nga uyonan nato igsoon kung unsa ang imong gikinahanglan karon. Uyo na to kung unsa ang imong gitinguha karon, and I tell you igsoon, God will send His help sa atong matag-usa. Mahimo ta mga pag-ampo as we end. Hallelujah. Father God in heaven, in the mighty name of Jesus, thank you so much Lord ini nga kagabihon sa kahigayunan nga kami nakapaminaw sa imong mga pulong diin samtang naa ka dinis kalibutan na kay gitabaho. Trabaho ka Ginoo sa pagwalis sa mayong balita sing harian nimo, nisulti ka Ginoo sa paghatag og kagawasan sa mga katawhan ug labaw sa tanan nihimo og kakayuhan sa mga balatian nga daw imposible gani Ginoo ang tao kung sa natural nga sistema nga maayo, pero dina kanimo Ginoo way butang nga malisod. And even Ginoo sa tanan nga mga panginahanglan ug tanan Ginoo nga mga gitinguha sa mga katawhan nimo Lord, kutob Ginoo sa niapil Ginoo sa mga prayer ni duol nga na kanimo o God. I do believe Lord nga wala gyud kay balibaran Ginoo namong tanan Ginoo, kay ikaw ang Dios nga maluluy-on, ikaw ang Dios nga mahigugmaon, ikaw ang Dios nga kanunay nga nagahatag sa imuhang attention nga kanamo, kay ikaw man ang among langit nun amahan kami ang imong mga kaanakan. I pray Lord in the mighty name of Jesus, kutob Ginoo sa niapil Ginoo sa mga prayers, labi na Ginoo na yung mga gipabati sa ilang kalawasan gikan sa ulo hangtod sa ilahang lapalapag Ginoo, whatever sickness and diseases Lord nga naa sa ila, I rebuke today in the mighty name of Jesus nga walay luna sa kalawasan sa imong mga katawhan nga imong gipangga Ginoo. I rebuke every spirit of infirmity in the mighty name of Jesus. Mong kalagyo sa ilang kalawasan, I pray Ginoo for the recovery in the name of Jesus. Ug salamat Ginoong Hesus nga ipaabot nimo Ginoo sa ilaha Ginoo mga panimalay ang imuha Ginoong ayuhan nga ihatag
gihatag nga kanila og dili lang sa ilang kalawasan, whatever they need, O God, labi na Ginoo na yung mga kaigsuonan nga nagkinahanglan financial, na Ginoo yung mga obligasyon, na Ginoo yung mga gipangtinguha, Ginoo masugilon Ginoo sumala sa imong kabuton. Thank you so much Lord, that you will give them what they desire, Ginoo. Salamat Lord, nga ikaw ang Dios Ginoo, maghatag og trabaho, maghatag og negosyo, maghatag Ginoo og plastada, Ginoo, sa mga katawhan nimo Ginoo nga dugay na Ginoo nga nagaduol ug nagadangop nga kanimo. Ug salamat Lord nini nga gabi adunay breakthrough nga imong himuon sa mga katawhan nimo, O God. Salamat sa abri nga langit Ginoo, imo Ginoong gihatag nini nga gabi alang sa imuhang mga katawhan Ginoo nga nagaduol nga kanimo. O ako uyunan Ginoo, whatever they pray tonight, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Amen ug amen. So maayong gabi ug salamat kay igsuon sa paghatag og panahon din na sa papaminaw sa pulong sa Ginoo. And I do believe igsuon nga naay gihimo si Lord sa imuhang kinabuhi karon nga gabi. So you can testify din kung unsa ka ni Lord sa imuhang kinabuhi as proclamation nga maayo kayo si Lord sa ato ang matag usa ka mga kinabuhi. So nini nga gabi igsuon, dili na ko magdugay. Salamat kayo once more. Dayon sa sunod na pud nga higayon magban-uban sa kita din sa pagtuon sa pulong sa atong buhi na Dios ug labaw sa tanan dinaa sa pagdangop ug pagduol gyud pinagi sa mga pag-ampo. Kay ngon pa ang Bible dinaa sa May James that the prayer of the righteous is dako sa kayo siya og kahimuan. Ang pag-ampo sa taong matarong dako kayo kahimuan. Dunggon gyud ta sa Ginoo nga atong gialagaran kay gipangga ta niya, gigugma ta niya, gipakamatyan ta niya ug naa gyud sa akong kahinawa kanato. So God bless everyone. Ug padayon ang ato ang alagaran, himayaon ug simbahon ang atong buhi na Dios.